Maayong adlaw kaninyong tanan. Dako gihapon ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang iyang pulong mao'y pinakagiya, mao'y suga nato dinhi sa kalibutan. Pulong kini sa atong Ginoo. So kumusta kamong tanan dinha? Hinaot pa unto ang Dios, panalangin, magauban kaninyo. Daghang salamat sa mga tao nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga bisan kini nahitabo 2000 na katuig karon. Apan Ginoo, ang imong pulong mas importante gihapon kanamo karon. Kay mao ni suga sa among kinabuhi. Ginoo, hinaot pa unta nga walay makababag sa among pagtuon karon. Imo untang hatagan ang among kasing-kasing sa concentration nga ikaw ang mag-aabri sa among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ginoo, pasaylo usab kami sa among mga sala. Hinaot po untang ang Espiritu Santo mao'y magatudlo kanamo karon. Samtang kami magatuon sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, mag-review kita sa Kapitulo 8 sa sinulat ni Marcos. Dili nato malimtan nga ang information ni Marcos gikan ni San Pedro. So, iyang gisulat ni para nga kita mahibalo sa kinabuhi o sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kining Biblia mao'y balaan nga pulong. So, mubalik kita sa Kapitulo 8 sa Marcos, sa sinulat ni San Marcos. Mao to itong gitun-an sa usang semana. Dito, atong mahibaw-an nga gipakaon ni Hesus ang 4,000 ka mga tawo sa jutay lang nga pan nga supas o sa jutay lang nga isda. So ato gyud mahibaw-an nga adunay gahom ang atong Ginoong Hesukristo. And then dito usab iyang gipasidan-an ang iyang mga disipulo kay kining mga teacher, mga Levites, mga banggiitan nilang mga teacher sa mga Hudiyo, lain alang gitudlo, tradisyon. So mao nang nag-warning ang atong Ginoong Jesucristo sa mga disipulo, magbantay kanila sa ilang mga gitudlo. And then dinapod sa Kapitulo 8, gidala ni Jesus sila sa Philippi o giingnan unsa may paglantaw sa mga tao kung kinsa man ko. Miingon sila, ubang mga tao miingon nga ikaw si Juan Bautista, nga ikaw ang mga magtutudlo, maayong magtutudlo. So, pero miingon si Jesus, kamo mga disipulo, unsa may inyong paglantaw kanako? Si Pedro miingon nga ikaw ang Misaya, ang manluluwa sa kalibutan. Gigamit ang Misaya, nagamit usab sa original, miingon nga ikaw ang Kristo. Ang Kristo buot ipasabot manluluwas og dinihugan. Mao na sila, pareha lang na sila. So silang tanan dito gapaabot gyud sa manluluwas. Kay sila galisod ang ilang kinabuhi, galisod gyud sila. So gapaabot sila manluluwas nila. Kay gitag na naman na nga ang manluluwas mo abot gyud. Apan ang ilang pagsabot nga ang manluluwas usa ka general, usa ka political leader.
dili usa ka manluluwas nga ilansang sa cross magpakamatay. Wala na silang huna-huna. So eksaktong ilang giingon nga si Jesus ang manluluwas apan dili suffering Messiah, dili Messiah nga magantos. Abi nilag si paglantaw nila murag si Haring David nga powerful kayo bantugan, apan dili di ay suffering Savior magantos nga manluluwas. So lain kay ang paglantaw nila. So mura og at this time gikoreksyonan sa atong Ginoong Jesucristo si San Pedro. Kay miingon man si San Pedro, ay sulti ni ana. So gikoreksyonan si Jesus gani miingon, pahawa Satanas. Dili bote pasabot nga si Pedro Satanas. Kundili wala lang siya kabalo nga ang idea niya nga maluoy unta siya ni Jesus nga dili magpakamatay, idea ni Satanas. Kay mao nay plano ni Satanas nga si Jesus dili magpakamatay. Kay magpakamatay si Jesus tungod sa atong sala. And then ato usab nga gitun-an didto si Jesus miingon sa mga disipulo, unsa may pinakaimportante dinhi sa kalibutan? Ang imo bang pagkasikat dinhi sa kalibutan o ikaw magantos para sa atong Ginoong Jesucristo? Kay ikaw kung sikat ka dinhi sa kalibutan, maayo daghang kag balay, daghang kag yuta, gwapo imong sakyanan, ang imong kalipay, ang imong gift nara dinhi sa kalibutan. Pero ang kinabuhi nato dili man lang dinhi sa kalibutan, adunay espirituhanon nga kinabuhi, adunay langit nun or adunay kinabuhi nga moadto ka sa impierno. So mao na giingon ni Jesus, unsa man gyud pinakaimportante? Kini bang inyong gilantaw lang nga yutan-on lang, kining karon lang, o sa ugma damlag sa atong pagkamatay? So maunay atong natun-an sa usang semana. Karon moadto na kita sa atong leksyon sa kapitulo 9 sa sinulat ni Marcos. Guys, naana ba mo dinha sa kapitulo 9 sa sinulat ni San Marcos? Magsugod kita sa versikulo 2, basahon nato. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago, si Juan. Santiago sa in English, James sa Juan. Ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin dito walay laing tawo gawas kanila. Miadto sila sa bukid, taas. Wala ta kay bulog unsang bukira dito, pero taas kayo. O samtang nagtan-aw sila kang Hesus, kining tulo ka disipulo, si Juan, si James, si Pedro, samtang nagtan-aw sila kang Hesus, na usab ang iyang panagway. Ako ning i-explicar kay mura og sa Binisaya, mura dili kaayo importante, pero importante di ay kaayo ning giingon nga nausab ang iyang panagway. Sa Griego, sila magsulat sila Griego. Sa Griego nga original kining giingon nga nausab ang iyang panagway, metamorphosis. Metamorphosis na bag-o. Ang buot ipasabot nga ang paglantaw nila ni Jesus na bag-o ang atong Ginoong Jesucristo. Yeah, for example, ang iyang biste misanag sa hilabihang kaputi nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. So ang iyang biste murag puti kayo. Miingon siya nga bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini, wala gyud. Bisag ang
tide dili makapaputi. Puti gyud kaayo ang ilang nakita ni Jesus. Nabag-o ang panagway sa atong Ginoong Hesukristo. So aduna ko'y duha ka example nga masabtan nato. Kanang metamorphosis, kanang atong makita dinha sa ulod, kanang ulod nga atong makita dinha sa mga tanom, sa mga kahoy, kanang ulod, sa pipila ka adlaw kanang ulod, unsa may tabo, alibangbang. Mao na giingon metamorphosis, na bag-o. Pananglitan usab, kung kita mulantaw kita sa television o sa mga sa TikTok o sa uban pang sa Facebook, sa television ato makita nga gwapo kayo, gwapa kayo ning mga artista. Ngano man, aduna man sila make-up, daghan silang mga tao nga mo paggwapa nila, mo paggwapo nila. Pila ka oras ni sila ang ilang naong paggwapuhon og gusto. So, paglantaw nato, gwapo kayo sila. Mulantaw ta sa gawa, sila muhilak, mukatawa, unsa ilang gihimo din ha, makaingon tang gwapo kayo sila. Kay naa may makeup na sobra na gwapo po sila, pero tungod sa makeup mas gwapo, mas gwapa sila. Ang metamorphosis, ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkabalhin gikan sa ilalom, miguwa ang iyang tinuod nga panagway. Walay nagpintura niya sa guwa, apan ang iyang pagkaputputi nagagikan sa sulod niya ug miguwa. Mao ni giingon metamorphosis, na bag-o ang atong Ginoong Hesukristo. Ang nakakita niini tulura ka buok. Si Juan, si James, ug si Pedro, nga nakita nila ang atong Ginoong Hesukristo sa tinuod yun niyang pagkatao. Kaya ang atong Ginoong Hesukristo, kumplito nga tao, kumplito usab siya nga Ginoo. So, imagine din ni, puti kayo lang nakita nila, and then, unsa may nahitabo, versikulo 4. Unya, nakita sa tulo ka tinunan, nakita nila si Elias ug si Moises, nga nakikpagsulti kang Hesus. Kinsa may ilang nakita? Nakita nila si Elias ug si Moises nga nakipag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Wala ta kay balog unsay ilang giistoryahanan. Apan tingali kay ang atong Ginoong Hesukristo duol nang ihatag ang iyang kinabuhi. Tingali mao na ilang conversation. Tingali sila nag-encourage sa atong Ginoong Hesukristo, sa buhaton sa atong Ginoong Hesukristo. O mga pangutana kita, kinsa man si Elias, kinsa man si Moses, daghang mga tao nga nganong dili man si King David, nganong dili man si Abraham, pero nganong kini man yung duha ang gipakita. Kay balo ba mo nga si Moises namatay na 1,400 years before Jesus. Usa ka libo o 400 ka tuig namatay na ni siya, si Moises, dugay nang namatay. Si Elias namatay na pod 900 years before Jesus. Dugay na ni silang namatay. Apan mao ni ilang nakita nga nakipag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Kini sila, gikan ni sila sa langit. Si Elias, miadto siya sa langit nga wala mamatay. Siya ang representative sa mga magsusulat sa unang panahon. And then si Moses, kinsa man si Moses? Siya ang gihatagan sa balaod sa 10 Commandments sa napulo ka sugo. Siya ang gihatagan sa Ginoo. So mao ni mga
So kining duha nakipag-istorya sa atong Ginoong Kristo nga unta dugay na ni silang patay. And then unsay nahitabo? Verse 5. Og miingon si Pedro. Og miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo. Maayo nga aniya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. And then so ngan unsa maning payag-payag? Kay naay dako kay ilang celebration sa Feast of Passover nga kini silang mga tawhana mag-celebrate sila, pero adto sila mag-celebrate sa maghimo sila balay payag-payag aron makita nila ang mga bituon, aron nga mahinumduman nila kung giunsa pagtabang sila sa atong Ginoong Kristo, kung unsay natabang ni Moises, nga si Moises gigamit sa atong Ginoong Kristo samtang sila naglakaw gikan sa Egypt, sa Ehipto, paingon sa Promised Land. Sige nilang gi-celebrate na sila payag-payag. So mao ni gihuna-una ni Pedro. Apan mayon siya, wala siya may balo kung sa isulti kay nangalisang man sila. Bisan ikaw ako malisang og husto. Kay kini silang mga tawhana lain ang ilang panagway. Ang atong Ginoong Kristo puti kaayo. Ang iyang pagkaputi gikan sa ilalom. Dili gipinturahan. Si Matthew misulti nga mas puti pa kayo, mas hayag pa kaysa adlaw. Mao nang nalisang sila. Kay nakita nila ang tinuod nga pagka-Ginoo sa atong Ginoong Kristo. Verse 7. So unsa may paglantaw? Kay balo ko nga daghang mga tao sa kalibutan karon nga moingon nga si Jesus ordinaryo lang na nga teacher. Maayo lang siyang magtutudlo apan dili gyud siya Ginoo. Ang uban moingon usab nga espiritu man lang ang nakita nila kay dili gyud walay pagkatawo ang Ginoo. Si Jesus dili tao, kumplito lang siyang Ginoo apan dili tao. Naay daghang mingon ana. Apan ang atong Ginoong Kristo kumplito nga tao, kumplito usab nga Ginoo. And then verse 7, ito kini katingalahan. Unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Kinsa maning gasulti? Hain man nato ni nadungog kining pulong nga miingon gikan sa langit, tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Dili ba ato nang nahibaw-an sa pagbunyag sa atong Ginoong Kristo dito sa tubig sa Jordan, sa Jordan ni San Juan? Miabri ang langit ug nadungog ang tingog sa Ginoong Amahan nga mao ni giingon niya gihapon nga siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Ang Amahan, ang Ginoong Amahan misulti niini. And then at that time ang Espiritu usab miabot sa atong Ginoong Kristo. So mao na nga kita mituo. Kadaghanan sa mga Kristiyanos mituo nga usa ang Ginoo pero tulo ka personalidad. So unsa may pinaka-importante sa giingon sa Ginoong
amahan. Remember, always remember nga usa lang ang atong Ginoo, pero tulo ka persona. So at this time, unsa may pinaka-importante nga gisulti ni sa amahan, minsa kini siya ang atong Ginoong Kristo, mao ang pinangga kong anak. Pinalangga ni Agosto. Unsa may buot pasabot, unsa may buot ipasabot ining pinalangga gyud niyang anak. Usara siya anak. Apan mingon siya pinalangga ni Agosto. Ang unsa man day iyang gugma, unsa may klaseng gugma. Kinahanglan atong mahibawaan ang gugma sa Ginoo. Ang gugma niya iyang gihatag ang iyang bugtong anak, ang pinalangga, nganuman gihatag niya dinha sa Kalbaryo. Gipadala si Hesus aron nga mopalit sa atong sala. Kay nganuman ikaw ako dili makaluwas sa atong kaugalingon. Kita unta ang atong destination, ang atong puntahan, ang atong adtuan unta mao ang impyerno. Tungod kay ang sala ni Adan ug ni Eva nakuha nato. Ang lala sa sala naa nato. Kung makagat ka, mapaa ka og mga sawa, cobra, ang lala makapatay nimo. Ang sala adunay lala. Apan ang gihimo sa amahan, gihalad niya ang dugo sa atong Ginoong Kristo, ang lawas ni Hesus aron nga ang lala sa sala mawala. Walay bisa, dili maka-epekto kanato. Kung mutuo kita sa gihimo ni Hesus didto sa Kalbaryo. So, pinangga niya, apan gimahal usab niya kita, ikaw ug ako. Lisod kaay na tong masabtan, nganuman nga ang Ginoo gabuhat sa kalibutan. Ug ikaw, nganumang iyang ibaylo ang iyang anak para sa imuha ug sa ako. Lisod na ato ning masabtan sa kadako sa iyang gugma. And then, naapo siya gisulti, kini siya mao ang pinagga akong anak, and then mingon siya, pamati kamo kaniya, listen. Usahay na ay musulti, usahay maka-experience po ko niini, nga na ay musulti, pero akong hunahon na di ay lain. Wala ako'y concentration. Musulod sa dalunggan, muguwa lang pod. Usahay makaingon ko, unsa may gisulti niya? Apan, ang Ginoong Amahan mingon, pamati kamo kaniya. Pamati gyud, dili lang kay nakadungog mo, kundili maka-epekto sa imong kasing-kasing. Maka nga ang iyang sulti makasulod sa imong kasing-kasing ug makapabag-o kanimo. There is always a change makapabag-o sa pulong sa Ginoo. Daghang uban moingon mo basa sa Biblia na kabalo ba mo? Jutay lang ang mubasa sa Bible. Jutay lang kaayo. Kaya dili nila hatagag importante. Dili nila tagag dako kaing bili. Nagani ko'y makita usab nga magbasa sa Bible, na ko'y makita pag magbasa nila ilang halukan ang Bible. Importante kaayo. Kay mao nay atong pagkaon, espirituhanon nga pagkaon ang Biblia. Jutay lang mo basa sa Bible. Mingon sila ordinaryo na propeta lang atong Ginoong Kristo. Apan miingon nga ang Ginoo nga si Hesus ang pinaka-last nga propeta. Mingon siya, pamati mo niini. So ang gisulti ni Hesus, ang iyang gitudlo naa sa pulong sa Ginoo sa Bible.
So mag-amping kita unsa may importante ang pulong sa Ginoo o ang atong relihiyon. Unsa may importante ang luwasnon, ang kalipay niining kalibutana o ang ugma damlag nga atong isalig ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. So dito atong mahibawan unsa kadako sa gugma sa atong Ginoo para sa imuha o para sa ako. Verse 8, gitan-aw dayon sa mga tinunan ang palibot apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Hesus. Dali lang nawala ang ilang gilantaw, ang ilang nakita, si Propeta Isaias, si Moises nawala. Og unsa ilang pagkalantaw ni Hesus, nakita na nila ang pagkatawhano ni Hesus. And then verse 9, sa naglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Hesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw. Ato na ning gitun-an kung kinsa maning anak sa tawo mabanhaw. Kinsa may mabanhaw? Ang atong Ginoong Kristo. Anong mabanhaw siya? Kay naggilansang siya sa cross, pagkatulo ka adlaw nabanhaw siya. And then miingon siya kining anak sa tao. Gikan ni sa Daniel chapter 7 verse 13 nga ang anak sa tao nakipag-istorya gihatagan og gahom sa amahan, sa gahom nga walay pagkahunong sa gahom, og dinhay mga anghel nga sobra sa 100 ka milyon nga gaampo niining anak sa tawo. Si Jesus miangkon siya nga ako ang anak sa tawo. And then ming siya gidid-an sila, ayo na isulti ang inyong nakita. Hangtod nga ako mo kayab na, hantod nga ako mabanhaw. Pero at this time ayaw sa isulti. Verse 10, gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Kay silang tanan dito, bisag sobra na sila sa 2 ka tuig nga miuban-uban ni Jesus. Naminaw sila sa sermon, nakita nila ang gahom sa atong Ginoong Kristo. Apan dili gyud sila, wala sila na convincer. Wala gyud sila makatuo nga ang Misayas, ang ilang gipaabot sa pila ka libo ka tuig, mamatay. Nga ang Misaya masaktan, ang Misaya magantos. Apan sa giingon na sa libro ni Isaiah sa chapter 53 nga ang manluluwas mag-suffer, mag-antos para sa mga tao. Wala gyud na sila motuo. Abi nila dili mamatay itong Ginoong Kristo. Og ilang gipungutana si Jesus sa verse 11. Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglan mo na gayud pag-ani si Elias, si Propeta Isaias. Siya mitubag, tinuod gayud nga si Elias muuna pag-ani aron pag-andam sa tanang mga butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Si Juan, daghang mga writers nga ang bot ipasabot ni Jesus nga ang moabot si Elias, ang bot ipasabot ang espiritu ni Elias na ni Juan. So ang espiritu niya maunay prediction nga sa dili pa mo anhi ang Misayas, ang manluluwas, ang Kristo, miabot na sa espiritu ni Isaias. Og ilang giingnan sila ni Jesus nga ang manluluwas, mag-antos og isalikway.
wala sila kasabot niini. Nakasabot na sila sa dihang ang atong Ginoong Hesukristo na banhaw na. Apan at this time wala gyud na silang hunahuna nga ang ilang master na ang manluluwas mamatay. Verse 13, Hinoon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton. Sumala gayud sa giingon sa kasulatan. So ang atong Ginoong Hesukristo, sige siyang mag-refer sa kasulatan sa Old Testament. Kay ang iyang kinabuhi nasulat na sa Old Testament. Ang mga Hudiyo lamang ang mga banggiitan nila, wala gyud makasabot nga ang Ginoo magpakatao nga moanhi og mag-suffer og mag-antos. Mingon si Jesus, gisulat na sa kasulatan. Sorry,